Oh, tuag ba dia guys? Oh, sumanggil gini siya punit-punit dia guys sa bangtabang. Aron ingnon ba nga buotan charot. Bitaw majung palis kaninjong tanan mga guys. Hi guys! Welcome back to my channel. This is Robby Simagala guys. Sa atong channel guys na datay mga mukbang, gaming, challenging, adventure, lifestyle. So kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please subscribe na din guys. And don't forget to hit the notification bell guys para always po kayo updated sa ating new upload. So thank you so much pala sa inyong mga support. So walang sawang support sa mga nag-support sa aming channel, Robby Simagala. Thank you so much. I hope nga naataka nun ay sa mayong panglawas, mayong pangnahon na more blessings to come in our life. And syempre guys, daghang kaayong salamat sa atong Ginoo, sa atong labaw makagahom sa ang gihatag sa tanan-tanan sa atong kinabuhi guys, especially gift of our life, gift. Hi guys, welcome back to my channel. This is Robby Simagala guys. And for today's video guys, naata diri sa mga daghang sidlingan, klase-klaseng mga sidling. Na elementito, talong, bukado, mangga, etc. etc. So naa ni sa gabi guys, gabi ubay buhol. So ato ta didto. Kiri dire. So kani guys, naata diri oh. Nasa sila daghang mga buwak. Na nila mga limonsito nga dagko ng punuan. La, kadaghang limonsito diri guys. Diyan na dito na tanom dito guys. Nakapalit na ta diha sa mga last year. No, dugho no. Oh. Likod. Do, nanudugho na di sa kuan. Limonsito. Daghang di sila mga tanom diri guys. Napilang mais, na talong, tagasas ilang talong oh. Ilang talong kay tagas kaayo. Murag mga Amerikano, charot. Lagi kay Amerikano mga tagas man daw, so ang talong mura sa Amerikano taas. Darabay sag. Renta sa iuna kay agto tuloy 150. Jum paliste. Kani, para tanong, kani ito. Kuha na gini. Huwag gini pa na. Siso na na? Oo. Naghanan ninyo kuan dyan ay tino. Naghanag mga sidling ninyo. Inyo ha po itong atbang dito? Wow. Taghana, oy. 30, 130, manano, 100. Para tanong, okay ra to kani siyang para tanong jud. Asa man ang klase ate? Kato. Kadto? Oo. Pagka ni siya di ay may nga ni. Lahi bago ni Apa ni? Kuan pa man ni mga buhi na gyud hinoon. Uy, dira sad ta. Pero kato jay kuan. Ate ka hangitan na ubat eh. Para po na nimo kana siya na kuan. Puna. Ubos-ubos sa man po nagpresyo kaysa anin. Mo ba? Kasi kalainan nila ti. Daghan pa man rin siya dahon, pero agkana, gikan na siya nga taktak ang dahon kana. Largo na ni. Bago na dyan na yung dahon. So, Atag pila hatag mo ani mo gyapon. Be! Brato-brato na daw kuno to. Be! Brato-brato na daw kuno ni. Tag 30 rin mong hangkuan. Pila yung mong glass are? Ha? Ha? Huwag kaabot ang 30. Be! Taghan na di pipunuan dagko eh. Ha? Okay na 30 sa iuna kay asa pikas area wa palagi makuan. May ikadugayan ate. Kani sila ti pila na ni katuig. 18 years. Kani? Ha? Ano pa? 18 years. Uy, Diyos ko, 18 years na si Jack Atason guys na ijang punuan sa limonsito. Naikariton siya. Kana. Ka og tag 30? 30 ka mo pudong. Ya, udah dapat 30. Okay, para ipuna man daw niya. Una lagi. Puna. Gabot ni. Pala ko kata to truck dong. Ihatok mo. Kay idugo.
Mo na dyan yung kuan natin, no? Diyan sila. Napod sila ko galing mo atabay. Mo na giingon nga gagmay pa guys, pero namunga na. Kay kuan man ni siya kanang craft ang singanda ni ay kanang sarabot itaw di na mako kaila kanang dani ibutang ba guys, ibutang dali para motubo mo na siya bunga daan kani ni laksi. Magay kong gingon ni usak so ginesya Puna? Sige, palago. 30 sa kay puna ran hana. Ipalaman aron ikat si. Lipat na. 30 ra jud. Dara. 30 sila dari. Mura ra gamay no, abot na din nag 30. 30 ka puno. Mo ginesya to tanong kay pagtanong mo ni hinana man pag mga kuan man. 3, 5. Tanong. Para display to kana jong Kuan. Para na tanong mo Guwap. puna ran na ho. to. Asa ra gani to? Alicia. Sige lang samok sa ang patraktor kay arong mandali ba? Labi mo patraktor to eh. Bunga, dia na siyang kuan. Ginahan nito mag survey ba apa pasal na magbawer. Mao jud. Kay ato mo 1 hectare o kapit ko tong hectare ya. So siguro to 150 to 100. Haen. Ito gara kuno na. Ang karya? Tunga sa hectare ya. Ito ga pud 100. So kaayo oy. Kani ganing amo ang gamay ra man ni. Pero na may lupi. Sa una pagkano man ni naman ni kuan. Kaduha alang siguro kanito so ba? Pwede ra ba may lupi patunga lang no. Oh, Lupi. eh kana diha lubi man na mga tumbas gani na ang lubi diha kuan duwar. Pero natumba pag sa bagyo. Kana ra usa mo na tumba eh. Kana ra jud. Kaduha alang siguro balik. Bakar ka ba kasa? Ako bakar ka kasa ikasa. 16. Balik-balik. Kali ni patan ng bugma tumupalit sa abono. Sa abono na ito, katong handaan ito. Kung ito abono yung sukat, Kuan. putas. Urea. Urea putas. Urea. Namin katambang hapon nga Tagalasinda, putas, urea. Ikarga lang siguro, pagkarga siguro kasa. Kaya, aron, Di ba wala sila ron pagit. Nani kay kasagaran daghana mag-ari na mo. katakuha ng market eh. Market. Kaya yung hama na may isang bata, eskwela. Hinduta sa tanaw sa mga buwak. Na-attract ko mga buwak. Apa ni mama masjid. Magkano dito gusto-gusto ganito may pala. Namat daman. Bukan tanang bingawa na. Kanan na ay ano man kuan. Ini ko kadto pagtanam nga. Yawa na mabisbise. Adang fish pa ni Hupas man. Wa mo fish. Say salamat ya. Ano sa mo ko pagkakuha ko puti nga. Di lang may kato magpa-kuan ka. Kanang magpahibaw ka ba kay ang daghana jud og kuan gyud. Matag number ulit. Oh, Correct. Atong isip. Mga papupuhan naman ito na ano? Ano may bawa pila doon? Magtraktor ba? Habang ito yung magtraktor, habang ito ipatapok nila ka na murag garden ba? Sa buwan. Ya, tawag ko na mo arang dito na ito tanong. Amore ang wow. Muna bagong tanom. Muna bagong tanom. Mga pila ka ni ka months? kuan pa sa kabuan og tunga. Sa kaban og tunga. Pero dagkoon jud siya siguro puning tawo na kay na punuan or sa abono lang gyud. Kasagaran ako nakita ang talo nga Unsa man? gagmay magpunuan. Mao ba? Oo. Murag ang paminaw native ganihang tanong murag Amerikano naman ang talong.
ra siguro swagkoan. Basin sa yuta pod no. Kani dani nyo happening adto. Kana ngadto. Ang dako adyo no matamnan tanan ba. Ay limpyo. Arang lamia kwarta gajud og nigting harbis pohon. Nice. Katulog yung dato ang taong dato, kuha na to. Bubujog na nawag na. Waris ate. Di lang kay limonsito ang naa diri guys. Napod sila daghang mga seedlings diri, klase-klase ni ilahang mga seedlings, nay mga avocado, mangga, naasad sila daghang mga flower o di ba ilang buwak nagparid. Sukad pa dadto duhan to diri o kani mga kuana ni si Jan na mga limonsito nga dagko na ni si Jan mga pila na ni katuig daw. Ningabot to daw kini og 18 years na ni Jang limonsito. So mao nagahomba na guys. Dadto si Jan kay si Jan may nanganbas dan ha. So mao ni ang lagi nga ri ni kuha mi sa laging mga 30 ka puno sa limonsito seedling kay agamong gi-order atong ningagi 150 ka punuan guys, pero 30 ka buk wala na buhi, sayang kadyo guys, pero okay lang guys. So mao ni ning kuha ta og otrog bali 30. Unja guys, padung na sa data mo dani, ja kani ilaha gihapon ni diri now. Daghan kadyo silang mga tanom-tanom guys. Ja dako pud kadyo ning ilahang gitamnan og mga seed gibatangan sa mga seedling. So dapat at bang papuda na guys. So mga seedlings na mga limonsito naasad sila daghang mga tanom. So mo din ang banaga drive sa atong sakjanan nga natin sakjanan gamay. So padung na tanga to sa highway guys. And then guys, mulahos dito din iglungsod mamalita og mga gamit sa eskwelahan gamay guys kay nagtinda-tinda man pud ginagmay guys. So ang atong baligya kuang-kuang naman pud ginagmay. So manang madto taglungsod sa ubay adto ta dito manglasi guys. Mamalita dito og mga ginagmay para naay dugang sa atong paninda diri sa Alicia Poblacion guys. So na deta sa Alicia Poblacion na jud sa market mismo tananinda guys. Klase-klase lang ni atong mga display guys. Unsa lang to manana na pud mga panapton, sapatos, tsinelas, mga school supplies, mga duwaan, mga uban pa, flashlight, etc. etc. So hapit na taning abot dani nga sa highway. Hapon na dining panahon na guys. Hapon na gajudi guys kay hapon naman pumining dong. So ning agi pa mi diri gabi kay namalit og sadling sa limonsito. So human na matagpamalit guys. So human na ni mga adto tagulahos og kanang lungsod diri sa ubay. Guys, daghang day kaadyo salamat sa inyong pagsuporta sa atong YouTube channel guys, sa atong mini vlogs. Bisan pa man guys ning atong pag-upload ning mga video, mga nonsense kaadyo guys. So ang importante maka-upload ta diri guys kay kung dili ta maka-upload guys ang ato pong WH guys, ang watch hour guys is mamubo pod og taman guys. So imposible pod ma-demonetize ta. So ngani guys, mangita na lang sa tagpagi unsay atong ika-content kay sayang kadyo guys kung dili ta mangitag content, dili ta mangitag video ug unsay atong ipang-upload. Ug ani ready ta kutob guys, ug adyo mo kalimot sa pag-subscribe palihog sa atong YouTube channel guys sa Ruby C. Magala. Thank you, bye. Please like, comment, share, subscribe to my YouTube channel Ruby C. Magala. Thank you for watching. Bye bye.